Weng, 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 weng. Inatawag na ko ang mga espiritong diingon natog, diingon nila. Habo! Habo! 3 hours later. Matay. Wa pa man naabot ako mga customer. Sana mga orasa ron? Ako naman siguro yung tawanan niyo. Itong apo ni Wangud. Yung si Wangbo, ang mag-iitang albularyo sa sitio Baliti. Uy! Nalagay nagpabuang-buang customer gini. Ha! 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 Buog, buog. Ha! May uto niya apo Wangbo. Magpatambal lang ako nimo ba? Uy! Mga dosad. Lingkod dra, lingkod, lingkod. Kay tambalan ta na imong daot dra. Ano sa likod? Ano patuon man tanim mong likod? Nga naa kita rin siyang matubangan. Kaya aniya ko rin magpatambal ko kanimo. Patuon tanim mong likod. Ah! Kabalo na ko sa sakit aning tawhanan ni. Buugon ni siya. Bungol. Ha! Lingkod ba? Lingkod. Pastel na. Dire. Dra. Ay, lingkod. Tanong, tuloy po. Lingkod. Ah. Bisa pag di ko mangutana, kabalo na ko nimo. Layo pa lang daan, bungol na ka. Sakto yung kaapuang. Angol yung ko. Dugan ni kina ko ng gibati nga akong pag-angol. Ah. Bungol gid ning buangan eh. Mahala na eh. Ato ng tambalan. Weng, weng, weng. A few moments later. Tambalan di ka para mo siglit ang buog si Mundunggan. Ah, magsugod na ta sa atong pagtambal kanimo. Ah. Ali dire dool gamay. Akong kuha ng kamot. Ginuti ni. Ay pagkurog-kurog sa man imo ha. Tarong nga pod. Ako ni. Ah. Weng, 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 weng. Weng, weng, weng. Weng, weng, weng. Weng, weng, weng. Ako siguro ng kusgo ni hapak ni kay murgahi yung buog ani mirag duha ka tuig o 400 bungol ba siguro ni. Ah, kani ako gamiton. Matay ning buugan ni. Kailangan gyud ni i-change oil kay grabe yung kabaga ng buugan ni. Ini kailangan dahon ni puspusan tani og akong sibat. Ah! Guys, kita oy. Yun sa man mo akong dalunggan na apuang. Ah. Wala. Tukuay tinuod yun. Ha ha. Ya tanawa, tanawa. Mo na ginaingon na buog. Migahi kayo. Mo na karon pagsagpa na ko sa akong may magang sibat. Tanggalin mo buog. Ha ha ha. Weng weng weng. Matay na. Nakadunglo yung ko sa imong tingog apuang. Naulian yung ko sa akong kabungol. Salamat kay apuang. Tayo pa. Naon sa man akong liog. Nagtahirin naulian ko sa akong kabungol pero nagtahirin ko liog. Naon sa man eh. Ah, dali ra na. Ato ng bunalan sa pikas sa akong mahiwagang sibat. Weng weng weng. Matay na ulian ako sa akong kabungol. Kini akong pasmo sa akong kuan apuang. Kana sunod na kay taas-taas na kay kag roll kay murag daghan pa kay musunod. Sige. Salamat. Uy! Mao maning albularyo nga apo ni Wangud si Apo Wangbo. Matamo patambal ko karon. Uy! Naanapod. Patambal na po ning buangan ni kay murag ga lisod man sa ing lakaw. May ngunto dia Apo Wangbo. Magpatambal na to ko sa akong piyang. Nahulog ko sa kapayas ba? Ah, maingod to po diha. Ah, lingkod. Na. Ah, sugdan na to ang imong gibating kasakit dira. Unsa ito imong gibati dira sa imong panglawas diha? Aside pa sakit akong piyang Apo Wangbo. Problema ko sa akong itlog Apo Wangbo ni dako man. Kanang imong gibati na ni dako imong itlog. Dalak ka na og ako di na jud ko makatabang ana. Ano hindi makakatambal ani akong dakong itlog Apo Wangbo nga mangiitang albularyo man ka. Mabulabog man tanan. Descuido po tani. Kana man good.
ako na lang is hungong si mo ha. Oh, mao ba rin apuang bo? Oh, para siya tagdakong itan ani. Mao gani no. Mong kanang piang ra gyud akong kayang mapaayo nimo kay ang itlog nimo nagadako para kanako. Di gyud na to na makaya kay murag lahi ra gyud nang mo ayo na. A few moments later. Di na gyud ni makayag dahon-dahon ning imong gibating piang ra dong. Kay kamito na akong pinaka-power ra ang mahiwagang sibat. Tinod ka apuang bo, maayo na ni akong piyang. Pasig masamutan ha. Maulian lagi na dong. Salig lang ay lag paglaog. Star na dong kay atok na lang bulang-bunala. Okay. Tistingig tindog dira dong kay para mahibaw-an nimo kung naayo na ba kaugwa. Weng weng. Sige, apuang bo, matindog ako. Lah, selamat kay apuang bo. Ato na ko apuang bo. Tay, murag wala man to kabayad tong tawhan ato. Murag diretso ra maglako. A few moments later. Naasi apong ang buah. Dako gud ako asa ani nga uli ani akong tolengig. Uy, dako apog damage aning naungan ni eh. Murag wa pa mako ka bunal galingi-lingi namang tawhana. Dong, mingko dara dong kay ato nang ayuhon ang imong katulungig dara. Apawang ba? Makala ni kung matambalan ng ako ang takit karon. Natulog naman ko gabi eh. Naingon ani naman kapag kabuntag. Kanang imong sakit dong murag nasagpaang gyud ang engkanto. Taka ka man siguro kang pangluwa. Ngrak, yung anak gyud apawang ba? Kung mao man na dong ato nang tambalan na imong pagkatulungig kay mura po kag na playpacks na dong. Weng. Ginatawag na ko ang spirito ng balite. Weng. Kanang dahon dong. Umwa ka ni. Ug ayaw paglingi-lingi ha. Taro nga po na dong. Apawang bo. Naulian ang kahiwes ako ang baba pero wala man naulian ang kahiwes akong liog. Dali ra na siya dong. Naman kay kapong bayad ra kay ato ning gamito na ang akong pinakamahiwagang sibat. Weng. Masag, nakoy kabayad sa imo apawang bo. Andam na ko ihatag ni sa imo ang akong motor. Ihatag na ko sa imo maulian ng akong gibati. Kung mao man na imong ihatag ka nako dong ako nang dawaton kay di man na pinugsanay. Pag amdam-amdam na ra dong ha kay ato na nang sugdan ang atong pagbunal kanimo sa imong liog. Ani ana. Weng. Naulian jud ko apawang bo. Wagid na sayang akong ibayad sa imo ako ang motor. Salamat jud kayo apawang bo. Ako na gunigod, di jud ka magmahay kay ako ang pinaka gahi na mutambalay diri sa atong syudad. Unya, mato na ko apawang bo. Salamat jud kayo sa imong tabang sa kuan. Naulian jud ko. Okay na kayo ko. 2 hours later. Tayo mo uli sa siguro ko kay murag kadali ra ba itong epekto sa akong ipanghimo atong tulo pagtambal nako. Murag mapulihang tug bagong sakit unya ba. Uli sa ko. Matay. Di ba alikid? Awan, epekto ng akong
himo. Ops. Asa naman ka apuang? Tanaw rin magibuhat sa mga oh. Awa mong sakit ni Nilaga- lala man ni noon eh. Epilepsy na ni. Pinoang naman yung mga apuang mo. Kinsa mo? Ngano mo? Naunsa mo? Diri ra mo kay mulakaw nako. Bala mo dra.